Mukabat sa 340 ka mga benepisyaryo gikan sa 34 ka people's organization nga kanhi masa o mga supporters sa communist terrorist group sa Kabanglasan, Bukidnon ang nakadawat og livelihood assistance gikan sa Department of Trade and Industry kun DTI sa pagig-alayon sa 88th Infantry Battalion. Ang naisgutang aktibidad subay sa government's whole of nation approach in ending local communist armed conflict usa ka interagency convergence batok insurhensiya. Gilusad sa DTI ang pangkabuhayan sa pagbangon at ginhawa program. Tumong sa programa nga matabangan ang mga benepisyaryo aron dunay kakuhaan og income pinaagi sa livelihood programs. Gidawat sa kanhi mga people's organization ang nagkadayang livelihood packages sama sa agri-feed supply, sari-sari store kit, agricultural supply ug bigasan kantidad 2,584,939 pesos. Nagpasalamat ang mga benepisyaryo sa ilang nadawat nga hinabang alang sa ilang panginabuhian. Samtang sa Davao de Oro, gipangtunulan sab og livelihood kits nga nagkantidad og 150,000 pesos ang Upper Ulip Solo Parent Home-Based Workers Association nga giorganisa sa RPSB Moncayo Cluster 9 ubos sa pangkabuhayan sa pagbangon at ginhawa kun PPG program sa DTI. Gilangkuban kini sa coffee shop equipment package sama sa comprised coffee maker machines, coffee grinders, tables, freezers, water dispensers, insulated kettles, thermos, burners, water containers, coffee beans, asukal, creamer, mugs ug uban pang materyales nga gikinahanglan sa coffee shop. Nahingpit ang proyektong panginabuhian tungod sa inisyatibo sa RPSB team sa pagpanguna ni Police Lieutenant Eduardo Manila. Ang livelihood kit gitagana alang sa coffee shop sa asosasyon nga nakatakdang ilusad sa umaabot nga mga adlaw. Mitambong atol sa turnover ceremony sa mga ekipo si Police Major Ranel Marquezo, ang Acting Chief Provincial Affairs and Development Unit, opisyal gikan sa DTI ug technical support staff sa PPG. Ang programa nagpakita sa pagpaningkamot sa gobyerno nga matabangan ang katawhan hilabi na ang mga anaa sa geographically isolated and disadvantaged areas kon JEDAS aron sa hinay-hinay makalingkawas sa kawadon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.